Minahal nga mga igsuon, karon atong tanaw ng ikapito nga sugo, dili ka manapaw. Ang pagpanapaw gihubit nga usa ka sexual nga relasyon tali sa usa ka lalaki ug usa ka babaye nga dili paminyo sa usag-usa. Sa kasaysayan bisan ang South Korea ang ingon nga mga aksyon giisip nga usa ka hinungdanon nga paglapas sa ethical standards. Giisip kini sa kadaghanan nga usa ka bugat kaayo nga sala. Ug kung adunay usa ka mapanatud-an nga sad-an sa maong sala, sila maulaw kaayo sa pagpataas silang ulo diha sa publiko. Ang uban kanila nagatubang pagani og pagsalikway sa ilang komunidad apan sa paglabay sa panahon mo patin-aw nga ang mga konsensya sa mga tawo na himong dili klaro ug ang ilang pagbati sa pagkasad-an kay mikunhod. Ang kailab nga paggamit sa teknolohiya ug ang pag-uswag sa internet nakapasayon sa mga hamtong uban sa mga bata nga nag-eskwela nga dali nga ma-expose sa dili angay nga mga butang pinaagi sa mga mata, dalunggan ug mga pagbati, dali nilang gitugutan ang ilang kasing-kasing nga mabulingan sa kalibutanon nga mga pangibog ug makabuhat og mga sala nga mas kanunay. Bisan pa sa pagkailap sa mga sala ug sa usa ka mapulan nga pagbati sa pagkasad-an, kita isip mga anak sa Dios kinahanglan dili magpadaog. Ang Roma Kapitulo 13 versikulo 12 nag-ingon, hapit na matapos ang kagibion ug duol na ang kabuntagon. Busa isalikway nato ang mga buhat nga iya sa kangitngit ug isulob nato ang panalipod sa mga iya sa kahayag. Bisan taliwala sa pagpakailap sa sala, ang mga anak sa Dios kinahanglan maglakaw diha sa kahayag. Pinaagi sa dalan, ang ikapito nga sugo, dili ka manapaw. Dili lamang nagdili sa pisikal nga mga buhat kundi nagdala usab sa lawom nga espirituhanong kahulugan. Pinaagi sa mensahe karong adlaw, ako nag-ampo sa ngalan ni Jesucristo nga kamo hingpit nga mosuporta sa mga sugo sa Dios ug maghupot sa inyong kasing-kasing ug mga lihok nga balaan ug putli aron kamo mahimong takos nga mahimong pangasawunon sa Ginoo. Minahal nga mga kaigsunan, sama sa gipasabot kaniadto ang ikapitong sugo dili ka manapaw adunay daghang mga kahulugan. Una, gidili niini ang kinatibuk-ang buhat sa pagpanapaw, ilabi na ang pagpanapaw nga mahimo pinaagi sa mga aksyon. Ang pagpanapaw pinaagig buhat mo ay kasagarang buhat sa unod, ug ang Biblia tin-aw nag-ingon sa kini musangpot sa pagawala sa kaluwasan. Ang unang Korento Kapitulo 6 versikulo 9 hangtod sa 10 nag-ingon, sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga daotan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong kay ang mga tawo nga makihilawason o nagsimba sa mga Diyos-Diyos o mga mananapaw o nakigilawa sa isig kalalaki o isig kababay o kawatan o hakog o mga palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ang Dios makahatag og bag-ong mga magtotoo nga wala pa makasabot sa kamatuoran o mga kahigayunan sa paginusol. Apan sa gayon nga kadtong nakasulod na sa ikatunong ang sa pagtuog nakahibalo na sa kamatuoran igo na nga moapil sa maong dayag nga mga buhat sa unod lisod alang sa kanila nga makadawat og espiritu sa paginusol. Busa ang pagdawat sa panalangin sa paginusol nang kinahanglan nga sila hingpit nga maghinusol, magpuasa ug matinguhaon nga magsalig sa Dios. Usab ang pagdawat sa kapasayloan na kinahanglan nga hingpit nilang isalikway ang pagpanapaw. Ang Panultihon Kapitulo 6 versikulo 32 nag-ingon kanato, apan ang mananapaw walay maayong panabot, gidaot lamang niya ang iyang kaugalingon. Ang Levitico Kapitulo 20 versikulo 10 nagpasidaan usab, kung ang usa ka lalaki manapaw sa sawa sa iyang isig ka tawo, sila duha nga mananapaw patyon. Importante nga hinumduman nga ang Biblia hugot nga dili lamang sa sexual nga mga buhat tali sa dili minyo nga mga individual, kundi usab sa mga sala nga naglambigit sa mga mananap o sa parehas nga mga gender nga mga relasyon. Karon, ang mga paglantaw sa mga tawo na usab uban sa mga serye sa TV o mga salida nga sagad naghulagway sa dili etikal nga pagpanapaw ingon nga matahom nga butang pinaagi sa lente sa pulong sa Dios. Ang uban tingali magunahuna nga ang sexual nga relasyon tali sa dili minyo nga mga tawo madawat kung sila magplano nga magminyo sa umaabot. Apan importante nga ilhon nga ang Dios nagdili sa maong mga kinaiya, dili lamang sa nangagi o sa panahon sa daang tugon. Sa bagong tugon, ang Dios nagdili sa ingon nga unudnong mga buhat nga mas istrikto pa. Sa ngalan sa Ginoo ako nag-awhag kaniyong tanan sa pagpugong sa paghugaw sa inyong kagalingon nga madani sa kalibutanhong mga impluwensya. Ikaduha, adunay panapaw sa kasing-kasing. Si Jesus miingon sa Mateo Kapitulo 5 versikulo 27 hangtod sa 28, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, ayaw panapaw.
Apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsay mo tan-aw sa usa ka babaye uban sa daotang tinguha, nakapanapaw na ngadto sa kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Sa susama ang paghambin og kaibog diha sa kasing-kasing mahimong mosampot sa pisikal nga pagpanapaw. Busa, kung naghambin ka lang og sala sa kasing-kasing nakapanapaw ka na bisan kung wala kini nahimo sa aksyon. Bisan kung wala ka makasala sa buhat sa gayon nga naghambin ka og kahigal diha sa kasing-kasing nga unta balaan kana dili matagog gikan sa Dios nga nagbantay sa tanang mga butang. Bisag nagpakaron ingnon ka nga balaan sa gawas, kung naghambin ka og kahigal diha sa kasing-kasing ug makakita, makadungog ug magunahuna mahitungod sa mahigal nga mga butang, unsaon man nimo pag-ila sa isip balaan nga mga anak sa Dios. Ang uban tingali mo ingon nga ang usa dili masalikway sa sensual nga tinguha diha sa kasing-kasing, kun dili na ning kamot lamang batok niini, apan ang maong mga paglantaw wala na hiuyon sa kabubuton sa Dios. Ang paningkamot sa tao lamang kay dili igo, apan pinaagi sa pagampo, pagpuasa ug gahom sa Dios, bisan ang mga kasala nga kinaiya sa kasing-kasing mahimong isalikway. Ang atong Hesus nagsulob og korona sa mga tunok ug nag-ula sa iyang bililhong dugo aron mapasaylo ang atong mga sala sa kasing-kasing ug gunahuna. Gipadala usab niya kanato ang balang espiritu aron tabangan kita sa pagtantang bisan sa mga kasalang kinaiya diha sa atong kasing-kasing. Sa diha nga ang mga kasala nga mga kinaiya mawagtang, ang mga hunahuna sa kabakakan dili gani motungha. Busa bisan pa ko kita makakita og makadungog og daotang mga butang, tungod kay ang atong mga pagbati wala maaghat, ang baka kay dili mo santop sa hunahuna. Siyempre, sa proseso sa pagbuhi sa sala, murag ang makakasalang kinaiya nga imong ginahuna nga gisalikway kay mobalik pag-usab. Apan kadtong tinuod nga may tuo ug mituman sa pulong sa Dios ug nagtinguha sa pagsalikway sa mga sala ug daotan dili magpabilin nga wala mausab. Sa imong pagpanit sa kasibuya sa sinungdanan imong makita ang sunod-sunod nga panit. Apan, samtang nagpadayon ka wala nay mahimong mahibilin sa sulod. Ang sama kay magamit sa mga kasala nga mga kinaiya. Kung imong tanaw ng mga mata sa pagtuo dili ka mabuhat-an sa kadasig sa pagunahuna nga naningkamot pag-ayo apan dili gahapon makabuntog sa mga sala. Ang pagpaningkamot nga biyaan ang mga sala og daotan mo sangpot sa ligong pagtuo sa espirituhanong pagbago. Naglaom alang sa hingpit nga pagkabalaan, mahimo kang madasig nga naningkamot sa pag-ayo. Dili nga ang mga kasala nga mga kinaiya magpabilin nga pareho bisan human nga gisalikway. Dili usab tinuod nga ang daotang mga hiyas na mugna gikan sa wala. Sa katapusan imong nadiskubrihan ang mga hiyas nga wala nimo mailhi. Ingon nga kini nga proseso nagdala kanimo nga mas duol sa kahingpitan. Kinahanglan nimo nga maghatag og duga nga pagpasalamat. Samtang naningkamot ka sa pagsalikway niini, bisan kung ang mga nahuna sa pagpanapaw mo sulod sa makadiyot, ang Dios dili mo kondenar kanimo. Ang mga problema motungha kung padayon nimo nga gidawat o gipalambo ang mga hunahuna. Kung maghinusol ka, humandayon madiskubre sa maong mga nahuna o magpadayon sa imong paningkamot alang sa hingpit nga pagkabalaan, makadapit ka og dakong grasya o kusog gikan sa Dios. Busa, gitabangan kaniya nga makabot ang espirituhanong kadaugan sa katapusan. Ikatulo, adunay espiritual nga pagpanapaw. Ang pagpanapaw nga mahimo pinaagi sa buhat ug sa kasing-kasing nga bag-o lang natong gisgutan mao ang pagpanapaw sa pisikal nga diwa. Apan ang espirituhanong pagpanapaw mas seryoso kay kini naglakip sa paghigugma sa kalibutan labaw pa sa Dios samtang nag-angkon nga may tuo kaniya. Ang pisikal nga pagpanapaw nagagikan usab sa usa ka kasing-kasing. Di nang usa ka tawo dili hingpit nga nagigugma sa Dios ug sagbaylo nagigugma sa kalibutan nga mga pangibog. Ang Colosas Kapitulo 3, versikulo 5 hangtod sa 6 nagsulti kanato busa patyan ninyo ang mga kaibog nga kalibutanhon nga anak kaninyo. Sama sa salawayong pagpakighilawas, kalawayan, kaulag, daotang kailibgon, ug hakog nga may usa ka paagi sa pagsimbang Dios. Kay maubot ang kapungot sa Dios ngadto sa mga tawo nga magbuhat niining mga butanga. Bisan uban sa balang espiritu ug sa mga kasinatian sa buhat sa Dios, ang usa ka tawo kay maghigugma sa kalibutanong mga butang labaw pa sa Dios kung ang iyang kahakog kay dili matiman. Sama sa gisgutan sa ikaduhang sugo ang paghigugma sa kalibutan labaw pa sa Dios kay espirituhanong idolatriya. Busa ang kadalo mutulto sa espirituhanong idolatriya ug unya kini resulta sa espiritual nga pagpanapaw. Unya, unsay kalainan sa idolatriya sa ikaduhang sugo ug espirituhanong pagpanapaw sa ikapitong sugo. Sa termino sa sugo, ang espirituhanon nga pagsimba sa Dios mao ang bisan unsa nga gigugma labaw pa sa Dios. Ang pisikal nga idolatriya naglakip sa mga tawo nga wala makaila sa Dios sa paghimo sa pisikal nga mga representasyon sa pagsimba
Samtang ang espirituhanon nga pagsimba sa Dios mahitabo kung ang mga magtotoo nga adunay huyang nga pagtuo naghigugma sa kalibutanon nga mga butang labaw pa sa Dios. Ang bagong mga magtotoo mahimong mapakya sa pagbiya sa kalibutan og naghigugma niini labaw pa sa Dios. Samtang sila nagduduha kung ang Dios tinuod nga buhi, kung ang impyerno naglungtad, o kung ang pagabanhaw kay tinuod kini dili sayon sa pagtugyan sa kalibutanon og pagpuyo diha sa pulong. Kini mahimong moresulta sa ilang pag-alagad sa espiritual nga mga idolo nga nag-una sa salapi, kabantog o pamilya kaysa sa Dios. Apan, sa imong pagpamati sa pulong o pag-ampo, imong masinati ang mga tubag sa Dios ug motuo sa imong kasing-kasing nga ang Biblia, ang langit ug ang impyerno kay tinuod. Na-realize nimo nga dapat nimo higugmaon ang Dios labaw pa sa tanan og tinguhaon nga himuon kini, bisan pa sa pagbaton sa ingon nga pagtuo kung magpadayon ka nga nagugma sa kalibutanon labaw pa sa Dios ug nagkigbahin sa mga butang sa kangitngit. Nagpasabot kini nga imong gisalikoy ang gugma sa Dios nga imong nadawat og paghimong espirituhanon nga pagpanapaw. Samtang ang espirituhanon nga idolatriya o espiritual nga pagpanapaw kay murag pareha, sila sa teknikal adunay mga kalainan. Mga igsuon, ang Biblia naghulagway sa relasyon tali sa Dios ug sa iyang katawhan ingong relasyon sa bana o asawa, ingon man usa ka bugkos sa amahan ug anak. Sama kini sa usa ka relasyon tali sa usa ka lalaki ug sa usa ka babaye nga nanumpa nga maghigugmaay sa usab-usa sa tibuok nga kasing-kasing. Sa bugos sa kasaysayan sa Israel, ang katawhan kanunay nga naglapas sa ilang saad sa Dios ug nagsimba sa uban nga mga Diyos-Diyos. Samtang ang mga hentil naghimo og mga Diyos-Diyos tungod sa pagkawalay alamag, ang mga Israelita nakaila pag-ayo sa Dios, gipili sila sa Dios, gitultulan ang mga Israelita ngadto sa yuta sa nag-awas nga gatas ug dukos, ug gipakita kanila ang daghang mga ilhanan ug mga katingalahan nga napakita sa iyang pagkanaa. Apan sa paglabay sa panahon, ang mga tao nagpadaog sa ilang mga tinguha, midawat sa mga idolo sa mga hentil ug nagigugma kanila labaw pa sa Dios. Ang unang Kronikas Kapitulo 5, versikulo 25 nagingon, apan ang mga tao nakasala sa Dios sa ilang mga katigulangan pinaagi sa pagsimba nila sa mga Diyos-Diyos sa katawhan, sa maong yuta nga gilaglag sa Dios. Kini nagpasiugda nga ang idolatriya sa mga Israelinon mao espiritual nga pagpanapaw. Ang Jeremias Kapitulo 3, versikulo 8 nag-usab nag-ingon kanato, nakakita si Juda nga gibulagan ko ang Israel ug gihinginlan ko siya tungod sa iyang pagtalikod kanako ug pagbaligya sa iyang lawas. Apan si Juda ang maluibong igsuon ni Israel wala mahadlok niini, nagbaligya usab siya sa iyang lawas. Ang amihanang gingharian sa Israel nakigbahin sa espiritual nga pagpanapaw, pinaagi sa pagsimba sa mga idolo. Sa baylo ilang giatubang ang pagsalikway ug kalaglagan sa Dios. Apan bisan pa sa pagsaksi niini, ang habakatang gingharian sa Juda wala maghinusol og nagpadayon sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Pinaagi sa pagbuhat sa sala sa pagpanapaw ang Israel nagdala sa iyang kaugalingon sa kaligutgot sa Dios o nagatubang sa kalaglagan sa mga kamot sa mga hentel. Karon, sa panahon usab sa bagong tugon ang mga anak sa Dios giisip nga mga pangasaunon ni Hesukristo. Ang ikaduhang mga Korinto Kapitulo 11, versikulo 2 nag-record, nangabubho ako alang kaninyo sama gayud sa Dios, kay sama man kamo sa putli nga dalaga nga akong gisaarang ipakasal sa usa lamang kalalaki nga mao si Kristo. Ang bersikulo nagpasabot nga si Pablo mitudlo og nagiya sa mga magtuto sa pag-andam sa ilang mga kaugalingon, isiputli nga mga pangasaunon alang sa ilang pamanhunon nga mao ang Ginoo. Apan kung kamo mituo sa Ginoo, makadawat sa Espiritu Santo ug nagtawag sa Ginoo nga inyong pamanhunon, apan sa gihapon nagigugma sa kalibutan ug nagkompromiso sa kabagakan, kini mao ang espiritual nga pagpanapaw. Sa Santiago Kapitulo 4, versikulo 4, nagpasidaan bahin niini, kamong mga mananapaw, wala ba kamo mahibalo nga ang pagpakighigala sa kalibutan mao ay pagdumot sa Dios? Imposible alang sa usa ka tawo nga naglihok sa pagdumot sa Dios, nagbudi sa Ginoo og nanapaw sa pag-ambit sa kumbira sa kasal ni tagon nga pangasawunon sa Dios. Mao kini ang hinungdan nga ngano nga ang espirituhanon nga pagpanapaw usa ka labi ka grabe nga sala kaysa sa pisikal nga pagpanapaw. Sama kung nanghimaraot ka ug magluwa ka sa imong magulang, bisan dako kinig sala naay puy-anan para sa imong igsuon nga pasayloon ka kung magmahay ka sa imong binuhatan. Apan kung buhaton nimo ang parehas batok sa imong amahan, kini usa ka grabe nga sala ug lisod pasayloon. Bisan ang pisikal nga pagpanapaw tali sa mga tawo kay lisod pasayloon. Apan ang pagbudi sa Dios ug sa Ginoo pinaagi sa espirituhanong pagpanapaw, usa ka mas grabe nga sala.
Busa, sa Jeremias Kapitulo 11, versikulo 11 hangtod sa 14, gisultian sa Dios ang propeta nga dili magampo alang sa mga mananapaw sa espiritual, nga mao ang mga Israel, nga nag-ingon nga bisan kung sila motuang ngadto kaniya siya dili mamati. Sa samang paagi sa imong kinabuhi sa pagtuo kung ang imong espirituhanong pagpanapaw mo lapas sa mga limitasyon, dili nimo madungog ang tingog sa balang espiritu nimo tubag ang imong mga pagampo. Kini nga gilayon gikan sa Dios nagpahinabog mas dako nga kalibutanong impluwensya nga mosampot sa mga sala ug mosampot sa kamatayon lakip na ang pisikal nga pagpanapaw. Sama sa gisgutan sa Hebreo anon kapitulo 6 ug kapitulo 10, imong gilansang pag-usab sa Hesus Kristo ug natapos sa usa ka dalan padulong sa kamatayon. Minahal nga mga kaigsunan, ang unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 16 hangtod sa 17 nag-ingon, wala ba kamo masayod nga kamo templo sa Dios ug nga ang espiritu sa Dios nagpuyo diha kaninyo? Kay ang templo sa Dios balaan ug mao kana kamo. Ang mga lawas sa tinubos nga mga anak sa Dios gihulagway nga balaan nga mga templo. Importante nga kita mahimong kwalipikado sa buhat ug kasing-kasing aron kita dili maulaw isip mga templo. Dugang pa, ang papuyo sa kinabuhi sa pagtuo niini nga simbahan na saksihan namo ang dili maihap nga mga buhat sa Dios. Daghang usab ang atong nakatunan mahitungod sa iyang kasing-kasing ug kabuputon, kaluwasan ug ang panginahanglan sa pagbalaan. Busa dili gayud nato biyaan ang kabubuton sa Dios. Giawhag ko kamo sa pagpangita lamang sa kamatuoran diha sa inyong mga kasing-kasing nga gawasnon gikan sa pisikal ug espirituhanon nga pagpanapaw aron kamo makarepresenta sa inyong kaugalingon ingon nga hingpit nga pangasawonon sa Ginoo. Ako nagampo sa ngalan sa atong Ginoo nga isip walay buling nga mga pangasawonon ni sa kordero kamo magdayan-dayan sa inyong mga kaugalingon ingon nga maanyag kutob sa inyong mahimo ug malipayang motambong sa bangkete sa kasal. Amen.